Mayong gabi tanan, nato mga kaigsunan, mga kauban, mga alalay, mga agapay. No na din igsoon nato nga si Brad Ernie Agapay. Ya may sa musuwat sama na siya sa mga professor sa University of Cebu. Ya tumpungan siya nato, naghandom siya Brad Adam nga lagmit andam na maghatag sa niya og certificate sa iyang pag-appeal sa atong kalihukan din. Salamat kayo. Kaya, salamat ha kay daghang niya punta. Niya si Nilo Rivera, ang nga na ito script namanin sa Birba Velan, kining script namanin sa ito mga sinuhat at pabilin. Ang Birba, isultis bulan, labayra. Manang salamat ni Nilo Rivera. Jung Suwa, yan daw mangit-ngit, Brother Crispin Tampos, Tam Caburnay, o Jean Paul Tilo, Brad Jeffrey Quillosa, Fred Alboro, uban pa, hindi na ito makita nasa unahan, kung si Brad Erning. Kanya nga akong ipaambitro ninyo, pagtulunan nga, wa kayo bansaya sa bang relihiyon. Kanang pagsaulog na ito pista. Pagsaulog pista. Nato, basta pista, naagyo'y kahupayan, naay pangkwit o kaon-kaon, walay hubog-hubog, niya naay mga lingaw-lingaw na makawasad sa kalaais mga mag-uuma. Kaya kinig kong mag-uuma, kika sa kadlaon, mata na, trabaho, bagtikad sa yuta, yay panahon sa init, pauli sa balay kay mamahaw, sa magbaon lang, ya balik sa alas 3 sa hapon, hantod na po sa alas 5 sa hapon nga daw. Muning mag-uuma. Muna doon na panahon, kahin nila, kanangan na nato pangilin. Pista, sama nga sa itong balay, doon ay birthday, pagsaulog, sa lang natauhan. Ya sa pista sa nato, nga kanunay gidumbol o matod pa gisaway sa mga relihiyon. Kay non-biblical. Dili mo basa sa Biblia. Kanang pangilin ng pista, mabasa noon sa Isaias 1:13, gidumtan ko ang inyong mga pangilin ng pista. Ang inyong mga pagtigom na doon na mga kadautan o kadaot ka na hitabo. Ilan rin ipasumbing ngay katoliko na ikon niya na. Kaya sa pista, doon ay inom, doon ay paili, doon ay sayaw, ang hitabo, doon ay parag-away, doon ay dinugabay. Yamingon din, way labot ang patron. Dili kayo ron aligri ang pista sa dalagit. Kay turay patay. Way labot ang patron. Kay, mo lagi, kanang taga-dalagit, huwag tayo mo kibaw, na doon ay barko sa pun nga nalunod. Na dili kayo laod ba? Puerte maning armas. Suod mga steel boxes nga dili patayan. Nakuha nila. So, bahin-bahin sa taga-dalagit. Mga replay, mga hand grenade, mga bala. Sumuna, ikalingawan gilang kahubog na pinusilay. Muna mingon din, gamay na, wala po patron. Muna, kita sad, kanuna itang maigo sa komentaryo negatibo. Kay doon natin pista ng usahay, doon na siya may tabo, naiaway, pero dili na mauang pagsaulog sa pista. Muna nga gidumtan ko kanang inyong pangilin o pista, kanya, gisambugan na sa mga dautan nga binuhatan na dili makapahimuot ka nako ang inyong Diyos matod pa ni Yahweh. So, o sa may tubang nini. Pahunungon ba yun nato ang pista? Ang tubang niya na, doon ay pista nga, pahunungon. Matod pa San Pablo sa mga pagtulunan sa daang testamento, daang libadura, dili na ngayon natong sa ulugon. Pero may buong ka. Kay sa 1 Corinto City nga to sa 9, si Jesus namista. Ang mga apostoles mingon, Maestro, kuyog ka namo. Kay pista ron sa tabernacles. So, daghan kayo manambungan na kay makahulugan nun masana. Kay ang mga mag-uuma, giskot kong mag-uuma, kanyan, pila ka gutlo,
Mao na ilang kalipay nga doon na sila tabernacle, nga mga tulda, nga mamasilong ang mga mag-uuma. Panahon sa uwan, panahon sa tuman nga kainit, ya ang mga mag-uuma magtapok-tapok, magsultid sa mga pagtulunan sa Ginoo, unsay ka buga nga maayo ilang tanom, maayo ilang mga hayop, mo na lang isgutan, kaugmaran. So, magsaulog sila og panghilin, pista. Doon ay lipay-lipay, pagkaon, ihaw mga baka, ya naaga ng bino. Pero ningon mas San Pablo, inom o bino, pero ayaw pagkubog. Inom o siyutang bino, hapan dili magkubog. 1 Timoteo 5. Now, unsa mang bahinas Biblia nga kita doon ay baruganan. Yan ang pagsaulog na itong pista. Yan sa 1 Corinto 5:8. 1 Corinto Kapitulo 5, versikulo 8. Ingon nga po San Pablo, sa ulogon gihapon nato ang pista. Pagsaulog gihapon tagpangilin. Pero dili na niya itong kinaraan o karaan nga libadura kung pagtulunan sa daang tugon. Kung dili sa bagong tugon, pagtulunan ni Kristo. O na nga, doon ay pagtulunan ni Kristo. Kay sa 13:15 sa San Juan, mingon si Kristo, ako ang modelo. Ako ang panigingnan. Namista man sa Jesus. The Feast of Tabernacles. O mingon ang mga tinunan magtutudlo, kuyog na mo kay panghilin sa tulda. Tulda man ang gihimon ng Tabernacles. Kamu lang, nganto mo. Pero pagambangan sa mga apostoles, ngadto sila sa pista sa Jerusalem, sa Feast of Tabernacles, misunod na sa Kristo. Siya ang usa. Sa ito panamista sa nga itong Ginoo. Di modo, kung siya mo'y panigingnan, kita'y sumusunod, so makakatarungan, o doon na tayo katarungan, o makakatarungan ta, namista mga Jesus. Sa buhat 18:26, mingon sa San Pablo, nagapaabot ko, ding dakong pista sa Jerusalem, nagandam ko, kay muadto gyud ako aron pagsalmot sa panghilin o pista sa Jerusalem. Okay? Si Kristo na mista, sa ulogs pista, San Pablo sa ulogs pista, o si San Pablo mingon sa ulugon gyapon nato ang pista o panghilin. Pero sa mga pistaha ang isgutan sa bagong tugon. Nga, mo man ang pista, magkinatagay. Ang mga silingan tas bukid, magdaag. Sa iyo pa, sa wapay pista, magdaag kanding, magdaag baboy. No? Pag pista na, maghikay na, apil sa taga-bukid o lugsong, aron makapangumbira sa ilang mga parente, gala, nga na magpuyo sa patag. Kung natong basahon ang pinadayag, 11, versikulo 10 nga 11. Pista gyud sa balaan. Kay duha ka balaang propeta nangamatay. Og nadungog nilang tingog saka kamo nga sa langit. Tingog ka sa langit saka kamo kutundo ka propeta. Og misakasan sila. Sa kalipay sa mga tao, kaduna sila modelo, higala nga nagalagad sa Ginoo niya gipasaka sa langit. Ilang gisaulog ang pangilin. Isip pangilin sa adlaw sa panahon silang kamatayon. Ug naghinatag kay ugasa. Pinadayag Kapitulo 11. Pinadayag 11, chapter 11 niya 7 to 11. Naghinatag kay sila gasa. Sa ito pa diri sa joyful event of exchange of gifts. Taga-bukid, magdaan sila mga buhing hayop. Yatag nila daan sila mga parente, pero pag uli nila, pag-abot sa pista, luksong na sa sila. Yang tuyo, giniana, mga tatatag, what is the purpose of celebration, of feast? Pagpasidungog sa balaan. Asa mabasa na sa Sirach 44, 1-3. Kamatod pa sa balaan kasulatan, ang Diyos mingon, dahigan ninyo, pasidunggin ninyo ang mga santos kung mga balaan. Kaya kung nagpasidungog kanila, yan mo na, give honor and praise
to the saints, as I am also honoring, praising the saints. Hatag sa kong dungog o pagpalipay sa mga santos. Kunya, sa 11:13, unsa may buhaton ninyo aron kadtong mga balaan, mga bayani sa pagtuo, mga dumduman. Wala nga doon natin mga larawan. Kay paghimo kamog mga butang nga ang balaan mahinumduman. Doon ay nga landmark nga makahinumdum ang mga batanon, wa kabot nini mga bayani, nini mga santos. Buhati sila o landmark. Sa ato pa, sa atong hubad, magbuhat og larawan para nila, para mahinumduman. Dito bitaw sa DYRF na ilarawan sa saka Caucasian puti, mutanang sikit sa man. Larawan ito ni kining Blessed Joseph Johnson. Katong dugay kayong nipuyo sa Subo, tanaw sa gira, dihang mga hapon, wa siya mo biya. O dihang gidakop siya, gipungutanag sa man kadinig. Tao ko sa tinuhuan, I am a religious man. I am not in favor of war. In fact, my country, a great leader in my country on making war is Hitler. Dabagitan nga, giriro. Wa siya malipay, anak. Ya, bisan pa na humanang hapon na linaw-linaw na, pamilin niya po siya. O ang mga estudyante na malik sa pang-eskwela sa University of San Carlos. O na nga, larawan niya, nga watak ilan ko sa mani, si Father Johnson, sa kabayani, sa kabuutan, sa kamatarong, hindi mahadlo ko kamatayon kung patyon sa po. Pero ang hapon mo masyado patay kayo. Sa mani tawanan, o mani armas, yan, puyo ini na kumbalay, para na ini, pagtudlo sa mga batanon. Patay naman ang mga balaan. Nganong ato pamanang dumon. Wa. Kung imong basahon ang kaalam, 3, unong ato sa 3, usa ka binuang nga pagpahayag nga ang balaan na matay. Dili na tinuod. Ang balaan wala mamatay, nibalhin lagpoy anan, gikan sa kalibutan, ngadto sa kamot sa Dios. Nangamatay ko nilang lawas. Pero ang termino sa Biblia, namalhin lagpoy anan, gikan sa yuta ngadto sa langit. Ug sila wala mga matay. Meaning spiritual soul does not die, cannot die. So siya, ang balaan, tuwag po sa langit. Tuwa na sa langit. Ug masangpit ba, makatabang ba sila? Napatay naman? Nabay mabasa? Na. Asa mabasa? Nasa 2 Makabiyo 15, 13, at 14. Nga, si General Makabiyo doon ay schedule sa gira, gubat. Pero underdog siya kaya ilang kontra sa ilang hingharian. Gamhanan nga manggugubat. Tsaghag mga sundao. Batid sa mga hinagiban sa gubat. Mao nga si General Makabiyo, nagampo, nagsangpit. Ninable man ang langit. Kung nakita niya si Hosias, kaila siya. Kaya iyang description ni Hosias, sa kabuutan, Diyos noon nga pare, niya mayo kayong magtutudlo sa pagtuo. Admiral sa tamanigdaig si Makabiyo. Pero si Hosias, nga nakita na niya dito sa kahitasan, ningon nga dunay tao. Nga kanunay nang dumdum kanimo, nahinumdum kanimo. Huwag itong ipakita. Niya gawas ng tao nga nagsilinag puti, turting mapuha, kay tagalangit na god. Si San Jeremias, siya Makabiyo, dugay na. Dugay na ako nga nagampo alang kanimo. Huwag alang sa balang syudad, ang Jerusalem. Alang sa balang syudad, ang Jerusalem, nagampo ko. Ito niya na, tabangan na ka. Dawatan ng espada nga bulawan, o mo ni simbolo nga magkadaog ka.
Nakadaog ang jutay niyang mga sundao dili kay batid sa gubat, pero gitabangan sa tagataas. Kadaog siya. Muna ang mga santos makatabang nato. Ug doon natin makalisod. Murag luya kay nga itong kahimtang sa pagpakatubang sa Ginoo kay kita tao lamang. Doon natin mga defekto. Usay po ang miho. Ang Diyos na mulong pagingon, kung kamo magasangpit kanako o dili ko maminaw kaninyo, ayaw kalimot. Dango po ko sa mga santos. Dango po ko sa mga santos. Matabang na ninyo. So kung di ko maminaw ninyo, dango po ko sa mga santos, kay magkatabang na ninyo. Yay pares na to, ang sultiha, ang Proverbio 15. 28-29. Ang pagampo sa makasasala, dili na ko dunggon. Pero ang pagampo sa buutan ng mataro ka tao, akong dunggon, o akong ihatag, di kinanglan niya. So, mo na nga, kanang paliyos puspuro, nga na may kadlitanan, anak. Kadlit na musiga. Pero gusto ka nga katong mga paliyos sa puspuro, na wanay napungal na, sikit na atong paliyos puspuro nga, doon ay igdagkot musiga, maapil pagkasiga itong tupad, na way katakos pagsiga. Pareha na, nga kung kita mo sangpit di Santa Maria Virgen o sa mga santos nga tuanas gingarian sa langit, kay bao sila, kaila sila nato. Kay matagos sa kanila, gihatagan na sa Diyos, o kay balo, kung sa ginangatan na ito, dinis kalibutan. Bago masayap 1 Corinto 12:13, katong tuan na sa langit, mag-inilhanay. Ang tuan na sa langit, magkaila sa mga suliran nga itong giantos kalibutan. Gandam silang mutabang na. Ug labaw sa tanan katapusan, modelo sila na ito. Ngayon San Pablo, sunda ko. 1 Corinto 11:1. Sunda ko ninyo. Kaya sa inyong pagsunod ka na ako, dili mo masaad, kaya ako nagasubay sa mga lakang ni Kristo. You follow me. And on that way, you will not be lost when you follow me. Because I follow the footsteps of Christ. 1 Corinto 11:1. Wana si San Agustin. Dabihan ka daotan, dabihan ka makasasala. Bisyo dire, bisyo dito. Siya, lisod din pagsantos. Pero pagkakita niya ni San Ambrosio, nagawas nga santos ubutan kayo, kurti kayo mo diskurso, kurti kayo mo wali. Muna si San Agustin, nag-pleads na every time this man deliver his speech, I will listen to him. Muna dadani siya. Muna nakaingon siya siyang kukuningon, kur ile noon igo. Kung siya nahimong santos, nahimong balaan nga tao, buti pa sa San Ambrosio, anong di mo sa mahimong balaan? Tinuod yun, nabalaan si San Agustin. Tawad kay doon ay mudilo, na mao si San Ambrosio. Wala mga inigugma kumaigsoon na kanang pagsaulog o pista sa mga santos, wa na sa ubang reliyon. Pero kung napatik na sa Biblia ang isulti ni San Pablo, sa ulugon niya po na itong pista. Si Kristo na mista, si San Pablo na mista. Yes, San Pablo. Doon sa may katarungan, ngayon nun tanilang nasayop, nga naaman ay Ginoo na namista sa, na ibantugang apostol San Pablo na namista sa. Manang ang atong pagpamista, dili sa kusina, kundi pagsimba. Yung magsimba, ato natas atong mga higala nga nag-asupang kusina. Kaya kita balibaran. So, Diyos tayo nga kalipay, ayaw pagpagkasa. Yan sa libro sa Sirach, be happy, enjoy, but do not commit sin. So, kung doon ay pista, ngayong lingaw sa ta, likayan lang na itong pagpagkasa. So, mauna nga ito ikapambit sa atong tema karong gabi unap. Salamat kayo ninyo, salamat sa tanan.
Unya John Chua, murag time na sinyasan ta sa kining kaspare na ay gutan yung oras kayo alkansi ng bayad sa Kurinti. Bitaw di na sa mo alkansi. Palihog manindog ta magampo ta sa ngalan, samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, sa langit ito kamahan, salamat sa kahigayunan. Ngayon mo kaming gipahiluna din sa simbahan, Santa Maria Virgen sa Carmen, Recolito, Pares. Kaya kami nagtuon sa mga pulong sa Diyos bahin sa pagpanginin o pagsaulog sa pistas mga santos. Amon puyan, kinabuhi, sama ni Kristo, nga ni sa ulog sa pista, San Pablo, aron nga kami sad makakaton sa pagdumdum sa panumduman o handumanan sa mga santos ang ilang buutan nga kinabuhi. Sa panabang ni Santa Maria Virgen, Amen. Sa ngalan, samahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, Amen. Brad Adam, doon na tayo, amigo, si Brad Ernie Agapay, sige manisig tambong, ato niya hatagan o certificate, malipay siya. Kaya doon na siya hinaguan. Tapos luyo, kanang atong amigo. Kita inyong tanan, salamat, God bless us.